Good vibes ra tagor sa. Good vibes ra tadi ha. Pero seryoso na to ang story. Pero kanito lingaw punta para dili ko kay kon. Alright. Chapter 4 sumpay sa story ni Il Pilingero. Title is Fears, Happiness, and Anger. Dear, ay naggabi ini mo din sumpay sa buong story. Alright. Ilabay ang pipila sa mga adlaw. After nilarga si G, same as usual lang gihapon. And getting serious sa ako as studies. Kapiso ko ni G kay natangtang ko sa honorable. Og still playing music sa ako band. I kept myself busy put sa mga things na dapat tuunan o pansin. Alright, kadyot sa mga kursa kay Moray na nagnireklamo na unsa may murag wa din ako na okang kwan ay na unsa ta ni ay pasensya kors pasensya. Alright, atong sugdan balik. Sinja kay si mo sindera kay na magitay mga mistake. We are not perfect in this world, Dad. Pasensya. Eh, murag kusog ra gid kay ang background niya. Wala na ko na panahinayan unsa naman taw niya. Ay, Cynthia, sorry! Alright, mo ni na ako usbon. Nilabay ang pipila ka mga adlaw after nilarga si G. Same as usual lang gihapon. And getting serious sa ako studies. Kapiso ko ni G kay natangtang ko sa honorable. Og still playing music sa ako band. I kept myself busy pud sa mga things nga dapat tuunan og pansin. Ay, naunsa naman daw ang taon. Wala background music. Kana madungog na naon. Nawa. Loe. Ay, Pops, nawa. Nana? Comment down below. Kay mautal-utal ako ni balik. Dila sa akong laon sa manat. Okay na? Alright, okay, let's go. Alright, asa na ko, Gors? Na daw, pero hinay kayo. Kana, okay na? Okay. Kana. Nana, alright. Okay. Ouch. Take two. Alright, camera action now. Alright, mas may satisfied mo ba? Ay, ata mo ko anonsa. Alright, ato, balik tagoros. Fears, Happiness, and Anger ang title ani mga gors by Il Pilingero. Nilabay ang pipila ka mga adlaw after nilarga si G. Same as usual lang gihapon and getting serious sa ako studies. Kapiso ko ni G kay natangtang ko sa honorables. Og still playing music sa ako band. I kept myself busy pod sa mga things na dapat tuunan og pansin. Oh, chocho kayo. Indot minawo, no? Kinana ba? Nakatay mga learnings pod sa to ang mga mistake ba? Prasko karon.
Good vibes na girls. Pasensya kay basta mo. Alright, friends. I reach out more sa akong mga classmates and sige na mi og adto og San Carlos. Sa San Carlos Heights para magpahungaw after a day of kopyahanay. Tug even mag-discuss ang maestra saban sa guidance kay nanigarilyo sa CR og unsa pa dihang iba't ibang klaseng katarantaduhan sa klase. Sabi na ko, maingon ang sinder nga si El Colingero sana iba't ibang nilalang. Tiyak ragar na kami kung nga iba't ibang musumpay na ako sa klaseng katarantaduhan maday. Alright, no, mga tanon, siyempre na agin na mga inana, no? Pero, rayon ta para may bawaan na to. So, gid ang iyang ko, no? Alright, parang gorsisit na nga. And still close friends gihapon kang Jay. Kani si Jay, no? Di gito, kaya gininawagtang siyang unahuna, no? Andad ka na agad niya ba? Pila na ka-year. Ambot lang. O di na sa takabaw. Kaya di pa may sunod. Alright, no? Ryan girls. Wala na sila ni J.E. ani. November 20. Niuli si G. Diri sa Cebu. Para sa ila surprise celebration sa iya lolo o lola. And nagtabang-tabang pud ko og plano sa celebration. Ang venue ato kay sa Grand Con o Grand Convention. Duta na, magpakinindot kayo na diya na course, no? Grand Con. Ano siya? Grand Con. Sa una kay termino na kung tunog diya, kinagubuhubong patos-patos goron. Joke na guys, good vibes na. Alright na, ang venue ato kay sa Grand Con. Purple ang theme kay maoy favorite color ni Lola Lita. And ang bouquet of blue roses. Lisod na lagi pangitaon, 30 pag yun mahala with marching katawagors. Alright, Friday ato nga time. Kanangid ko ni G nga mukuyog sa ako classmates. Ako, Jay, Lynn, Lupin, Chabs, Job, og si Jologs. Na din nila, no? Kaberks yun sila, no? Mga yun yung mga kaberks din, no? Saka, diba? Alright, sa upon ni Kaugma, ana, bisita ni Adto kay kastaman to sa Birhen sa Rigla. Og nisugot po siya. Musugot man yun na siya, di man siya igbit sa ako, Nanghid lang ko og tarong good. Charat nanghid lang yun. Nanghid yun kagit sinder kay ni kuan para ba ka, ni balik para ba ka og kuan pangumpisal. Di joke ra, good vibes na sinder. Alright, friends. Then pagkaugma na dayon, nag-abot ni nila sa among school. Then biyahe padong pier, tres. Kay mag-ferry boat ni padong dito. Ihasa bitaw na mog ferry boat. Bitaw kami ragyod. Mo'y saba tayo dito, pero bahala sila. Walang basagan ng trip. Saba sad sila ilaha diha ba? O wag basagan ng trip dor sa Kuya alam mo yun, walang basagan ng brief. Dadya kragaragot tayo sa tangay. Walang basagan ng buwan ng trip nun sa lingaw. Good mo ato kay ferry boat. Asa mo kita og boat na siya niya. Ferry pa yun. Maglupad siya pero sa dagat siya maulangoy. Paray na maglupad siya sa dagat siya maglangoy. Good vibes na good vibes na. Para di lang ito magbasa. Alright, Tigers! Naabot ni sa simbahan. Libot-libot o niya dagkot plus tabi-tabi o picture-picture. Kami ni Jay, Lynn, Job o ni Jologs
ang nagkuyog-kuyog gyud og maayo. Ato kay sila Chubbs ug Lupin, naman sila ilahang kalibutan ato. Oy, kuyaw. Kuyaw na yan. Nasayop na ba tuplok gor sayo. Kuyaw na yan. Okay, ang nga palang daano Chubbs og asa man ni Lupin. Kuyaw yung kay ni mga lain din sila kalibutan. Lupin kato man ako naibawaan katong kawatan. Lupin tong salida sa una mga kawatan ba Lupin. Muna gitaw yung Lupin. Pero kuya wasag nga sa imong mga amigo Sindero. El Pilingero kuya kay na. Kani lang daan Jologs o Chubbs nya Lupin. Kuyawa murag mga karaang mga mangkuan ba mang sitawa na. Mantudas. Joke ra Sindero joke ra. Good vibes. Good vibes. Alright, girls. Ay nasig na nga. After na mo sa upon, namalik ni sa Pier 3, haskang kuyawa na mo pagbiyahe kay nagpatili bitaw ng ferryboat na gadagan. Uy, kuyawa ko na girls, no? Na wato siya kadaog siyang pako-pako. Wato siya kadaog siyang pako-pako. Pikas ba? Ano sa sawa? Sa tuo na. Bitaw na. Ang ferryboat ba? Wato na ito kadaog, no? Kuyawa na, ano, yan na mo sa laon ba? Tapos, mataranta ka kay may makuyawan ka sa color sa dagat itom. Napalay unsa pa lang ng aninipot diya. Alright, padahan girls. Alright, katong na ay second floor nga ferryboat amo nasakyan. Anyara girls. Anyara. Nari na second floor ang ferryboat, no? Nari na second floor. Ako na ibo ang ferryboat. Kato naman tong first floor o ground floor. Alright, girls. Alright. Kay daghan man kaayong sakay. Paduol dayon ko sa mga life jacket ba. Kay kung kinaunsa, hulbot og layat dayon. Oh, grabiha gino mo ginay life saver no, pero biyaan sa nimo mga amigo girls. Life saver na ikaw, gawin. Good vibes, good vibes. Alright. Text dayon ko ni G nga padong mi malunod mas kiwa jud. Pag-abot na mo sa Pier 3, lawgawa gatakilid laman gihapon amo pamati. Nagunsa kag lakawali pag naogoros ka ana sa kagatakilid sa siguro. Sorry, Sindera, sorry. Karena himuot lang punta ba? Liman ka, gatakilid ko ng piribot, ha? Gatakilid, ha? Nga inignaog ni mo. Asta imong dagway, mura ko gatakilid ka ganda. Kuya, ato, girl, Sindera, El Pilingero. Apa din ka na? Good vibes, ata. Kuya, ato, nadani mo life jacket ba? Kay, naratol ka gamay, wag dadag. Alright. Ni-text dayon ako si G nga magpapalit siya kartolina para sa mga words nga i-curve para sa event sa SM. So ni-offer ko sa ako classmates nga mga og SM kay moadto og National Bookstore og niuban pod sila og moto samtang nagsakay ng jeep. Kitakilid gihapon amo pamati. Kaya ni girls kung padong na lang ka uli kitakilid kita ni mo G. Oh, steady. Tansa ka na palingig ka niya. Sige tayo. Alright, panay girls. Kaya nagtakilid pa. Alright. Sinsa Sindera. Lingaw lang po tayo para kwan ba. Alright. Mo ito no. Ang ilang yung po nga pamati. Nagtakilid pa. Pag-abot po nila sa National Bookstore, no? Mangita sila sa kartolina. Takilid mo. Sakto ba na yung kartolina? Street ba to o dili? Sinsa gura. Lingaw. Good vibes rata. At least malingaw sa itong gibasa. Malingaw di sa board ba na. Tara kayo. Alright. Patayin ko
Gorsa na signa nga. Alright, pag-abot na mo sa SM, diretso dayon ko sa National Bookstore. Nagpalit sa karatulina. While sila nagbuwat sa ako Pag human akong palit, ligawas ko og sila na pod ang nanod. And I was like, has kang lawgawa, mamalit man po di ay mog mga books. May pag nagpuyog tagsulod. Alright, shoutout day ko ni Christopher Silanzis Mundo. Yan, shoutout ni mo. Per, shoutout. Ato pa rin ningon siya nga has kang lawgawa, mamalit yun ay pod ang iya mga kauban niya. Himan-himan, ihuwa tara siya nga mo gawas, mura mag-iilad. Alright, padayon padayon tagwas, ay sige nga. So, ang nagpabilin sa gawas kay ako, Cabs o Silupin. Nagkauyab ni sila atong adlaw dyan. Witness ko ato sa may stairs, kilid sa National Bookstore. While naghuwat ko sa ako mga kauban, ni text bitaw nagkalit si G na naa daw siya sa may National Bookstore. Ulo, thrill kay no, payawa no? Thrill kay ang ilahang love story no? Kay na magkita, unsa ba makita mo dito gors? Pero thrill kay no? Awan, igawas na siya nga, nisod na pod si Kuan. Ang katuiyahang unsa to? Si G. Oh, di ay, sumpayan girls, ay sige. Sumpayan sa girls, alright. Alright girls. So, perti po na akong li kung asa siya dapit. Og ako siya gireplyan nga na ako sa gawas sa may CR. And dito mi nag-abot, kuyog iyang igsuon. Kuyo sa kagtirada sindel at tagit CR. Joke ra girls, joke ra sindera. Pala, good vibes ata, good vibes. Alright, Trengors. Mao to. Hag-hag, storya mi, gamay. Perti bitaw na kong kurata, pagkakita na ko. Nga naadi ay si Chubbs, niling niya sa girls CR. Og mao to, mga ngards. Nakakita na jud si Chubbs ni G. And they exchange their eyes and hellos. Wala na sad akong tahadlok atong mahibaw-an sa uban kung kinsa jud na si G. Oh, asa ka? Ayaw itago-tago yun, girls. Kung imo yun imuha yun siyang di kwan ba? Ano ikauwaw ni mo? Bahala lang mauwaw ka. Di yun, no? Bitaw, no? Sa kwan, no? Bahala na lang good. Pero kanigod nga time kay high school pa man good, mga papila pa ba, hadlok pa may bawaan sa mga parents. Pero kanang na nasa saktong mga edad diyan, no? Na yung mga relasyon na no need to hide kay diya ninyo mailan nga tinud-anay bagi ng inyuhan, no? Di ka na may uban good nga ay, di na ko i-post, di na ko i-my day kay kuan na kay gitaguan day nga feelings day sa uban kay di pa man mo ikuan, no? Di, tinodi, Tinawad pa tayo ng course. Ay, nasig nga. Alright. Pero dako akong kauwaw. Ato kang Chubbs. Anxiety strikes again. Nangutana man good si G kung asa si J. Kay gusto niyang mamit. Unya, wa jud to na po natubag. Ay, kay nakuratan ko sa iyang gusto nga mahitabo. Unya si Chubbs perting katawaa sa ako pero kung kaila lang no basta maulagi maulagi taong gingon girls no na basay na good gan kanang nga time og sa kadi lang yun kanang nga time og sa mga nanasaktong og linghod na ba og gurang na ba girls na yun ba nanasaktong pangidad no need to hide your relationship outside the world. Pero tinod, no? Outside ayaw lang po pagbuhat ng mga kuan nga bagay. At least, gakuyog mo, uyab mo, paris mo. Ayaw ikauwa mo, paris. Ay mo ko nang gigugma.
Kung imo ginanghigugma, ay, no, ayaw iya, tauwaw na. Alright, padayon, girls. Ato nga padayon, ay, signangagot na unsa. Alright. Wala magdugay sila G sa SM. Kay busy pa kayo sila sa iya fam. O prepare para sa event. While si Jabs, kalimot guro to nga kaihion siya tungod sa mga kaganapan na tagsara na ko i-expose. Kay kung wala pa siya nilinya, di jud siya kita ni G. Oh, ikaw pod. Alright, girls. Namalik ni Jabs sa may stairs, kilid sa National Bookstore, ug maupoy pagkahuman ug palit nila Jay sa ilang books o ballpen. Mautoy isa sa mga unforgettable days. Nako, chatra kay no. Pagpakigur sa unforgettable na nam ganay mga lugar nga di mo malimtan ba kung asa mo nga murag dito magbuto-buto imong dughan, magbukad-bukad imong naong. Jagragas. Alright, padayon. Alright, mga tanong, forgettable days. Nako, mga arts. Tungod sa mga hitabo, hapit mi malunod na ay nagkauyab o nasay nasaktan. I don't know if gisulti ni Jabs kang Lupin and ilaha pa ng ni G. After that, tsada ka na English na girls, nasunggo na ko. Jack girls. Alright, girls. After that, amo gisulti ang adlaw. Gisulit. No, sorry. Amo gisulit ang adlaw. Suroy, bump cars, carousels, and everything. And sa may klasya, everything in there. Alright na, everything ilagay ikuan, gisulit. And then, nanguli na mi. Pag-abot na ko sa balay, daghan tayo mga pangutana si Jabs. Sa ako but kay lagi, I don't talk much most of the time. Tsada kayo. Na, sunggo na ko, girls. Alright, patayin, girls. Matanong, English to, girls, ha? I don't talk I don't talk much most of the time sa ako personal life. Tsada, you know? Nay, mga inana, gano'n. Nagay mga inana nga tao. Alright. Love life o unsa pa na diha nga life. Life jacket, girls. Katong nasa peribot. Gaya mo, inumdum din ko. May gani, wata ni mo nakuha o apil. Baga taklit-takilid mo. Jack na ganda. Alright. Limited ra po dako gisulti. Excuse me. Alright, limited ra po ako gisulti kan Jabs. And nakasabot ra po siya. Pero gikilig na ko mga ngarats. While ga-istorya ko sa iya about sa mga things ni G. I feel you this way, Cinder. I feel you. Bila, no? Kanang, mau gini ako mabantayan, no? Mga girls, no? Once gani ang lucky gani, sige gani kisgot anak a person. Tinood dyan eh. Why binuang? Tinood dyan eh. Once sige gani siya gisgot gay ani nga person, especially sa mga lucky, no? Kami lucky. Sige mi gisgot ani payhana, sige mi gisgot ani niya, mao ni unsa mong ipangbu, unsa mong kanang kalingawan, dili to mga lawom na kaya kanang mga about ko ano gid ba? Nga boy agreement nga tayo yes, lagi sikuan. Okay ra mga ina. Di ba ina ba? Mao na gipasabot niya. Gikilig. Tata kay no, nakiligon man sa mga laki, no? Pero simple kay nga kilig ba? Pina Kanta yan ang pinakpan nga. Sabi na mga kilig. Diba dahil girls, alright. Kasuway man gurot ang tanan ana. Kasuway ko. I feel you. Sindero, pilingero. Nana kay. Bisal ako sa unay, masulti ko nga.
ako ning crush or uyab naman ako ni siyempre in love ko niya isgot na tanda siyempre selfie sa nako ko ang pan nga she's the most beautiful woman in the world paras kong kinabuhi char tanda kayo di na bitagan no ipagmalaki yun yung bagay pero deep inside di kilig na niya to mga laki na nakagisgot ko niya kiligot pero simple lang yung katawa ba tanda kayo no killer smile ba di ba goodbye sa mga girls alright onya giignan ko ni Jobs na ikaw ha sikreto lang ka wa man ako gisikreto si G nilang Jay Lynn og ni Jobs siguro na agihapon sila'y mga doubts nga di tinuod si G or namutbotra ko or something pero kita na yun si Jobs sa iya ha duwaray nakakita ni G sa ako mga classmate and the rest is history nibalik na po si G sa Pampanga para mo eskwela still text lang gihapon ni o tawag-tawag di na kayo siya musugot og dead di na kayo siya musugot og video chat kay tungod lagi atong natangtang ko sa honorables mag video call video chat rami kong weekends at least ba na patino kaniya L Pilingero Sender okay no dito no at least ba siya nihatag siya nimo sa while ka mo pa gitagaan kanya lesson sa imo ang kinabuhi gitagaan kanya lesson and also a blessings kay siya ragyad imuhan ay kagilok sa pamate na alright parahin girls and then dito ko nag-start og compose og song para kang G with the title Tears, Happiness, Anger, Tumpak Turan mole title girls kanta na dahil ni day Tears, Happiness, Anger kuyaw ano ako girls I feel you po composer ko Bisaya sa una nato ko ang compose Bisaya sa una year 2005 2006 basta ato nga compose nga Bisaya nga distract man to ato nga time nga mga panahon na compose sagto kay ato nga time kay murag ka nang nag-love na ko ba sa kabay sa tagay na rin joke ragat ba may nag-love na ko ato nga time ato naka-compose ko ato nga kanta nga nato meaningful kay to pero karon wa na to nilabay naman pila na katuig 1 decade na 1 decade ano inihap alright parahin girls ay sige nga silupi na nga ko gi-forwardan ato nga composition kay siya ang mag-arrange sa tone originally poems to siya ni G sa una unya ako gi-sagol-sagol para ma-create to nga composition og nahimuan dyan to nilupin og tuno and ang chorus ato kay your tears, your happiness, your anger makes me smile tumpak pero ang tuno ningon na siya ang chorus ato your tears more than higimuan ako na lang po magtuno ani Sender kay wala pa man your tears, your happiness, your anger makes me smile pinagagapakati pag-agar sa ingangari di pa na ito girls alright natukar ganito na mo kung mag-jamming ni aside sa mga magbalik o bahandi na pirmi na mong tukaron pero sa kasamaang palad
nawala lang tog kalit. Uy, Lupin, asa naman to ang composition, oy? Kung makapaminaw man gani ka ani nga sugilanon. Oy, tsada. Oy, Lupin, asa na to composition, oy? Yatag to ni Cinder L. Pilingero. Kung makapaminaw daw ka ani. Kay, may na lang to, mugawas to sa TV, TV Patrol. Ay, ansa na? TV5, oh, station, no? Sorry. Ikuan to, hatag to balik ni Kuan El Pilingero. Kay, murag paminan ako, iyaning ikuan, iyaning ipakanta, kantaon o kuan ba? Kay, ang kanimang good, kato, Cinder, kato po di muhang, kuan no? Imuha pong, nino ba? Oy, Lupin, ang pangalan magudaan, Lupin, kato man si Lupin the third. Lupin the third. Kawatan man ni Cinder, tigil di ka sa liga. Nibaligyan na to yung mga komposisyon. Alright, Prime Girls. Moto na ba sa Lupin kung makakita ng gani-gani nga sigilanon, yatag niya, ay ibalik din mong ikawat nga komposisyon ni El Pilingero, Lupin. Alright, Prime Girls. Tira namig mga love songs nga i-punk rock. And there are times nga manguyog sila Jay, Lynn of Chubbs. Then after jamming, mangadto dayon mi og SM San Carlos Heights. Tabi-tabi, date-date, inom og daghan pa as in. Lingaw jud mi didtong lugara that time. Oh. Pero bati na tambayan dito ron kay giguba amo tambayanan. Kuan ko na imong pasabot, girls. Cinder, murag imo ang pasabot katunang sa ubo sa tops nga katong murag kuan, no? Naay ka na murag mga kuan mo ba na? Pero bata ko na bantayan, no? Kay hilig mo sa gumo. At tuway man sige magkog atog kuan sa unagad. Antod karon nga na COVID lang. Si atog PCH, si atog balwarte, si atog PCH. Na pa. Unwind ba? Si tawa ni. Pawa sa atong taguol, pawa sa atong mga kasakit, sa mga problema, pawa sa anxiety, tanan na dito, ibuhos mo lang, ride ka lang. Pwede na ba, no? Kuha na, agi mong po. Alright, Prime Girls. There was a time, sunggo na ko. Dahil sinsagot na, magsabot-sabot yun ba sa English, no? Alright, Prime Girls. There was a time, ato nga perting hubugan ni Jay o ni Lynn. First time to nila nanginom o Red Horse. Sila ang namalit due to curiosity. Still ang mga Julog boys gihapon ang kuyog. Pero apil na namo si Kaloy. Gibuhat ato nga short naani gibuhat ato nga short film para sa amo Filipino subject about no limit ang hire og El Pelebos Teresmo. Oh, pagpakigors sa sabor minsan sa mga sabor at mga dila kadyot aking malag. Dito na mo ginisaw ng panahon na no limit ang hire, oh. Nakayandi man ako ning sinuli sa una bitaw, girls, year 1990s at 2000 magoro to 90s yun. Nga sinuli di Castro ni giahat as si Rizal. Grabe na yung kakuan sa ito gani ka bugoon na gito. Alright, girls. Og ang nanginom kay ako, Jay, Lynn og si Kaloy. Og nasugraan si Jay og inom ato kay nagmaoy di ay siya sa panagbuwag nilang J.E. So mao na to, bisan unsa nalay gipangyawit in town, unya ako sigipog at iman. Kay nagsuka-suka na siya. And then, dude, she kissed me there. Oy, kaswerte ko ni mo Cinder. Grabe ko ni mo
El Pilingiro, no? Bihag yan niya. Kuan yung tinis siya, no? Anong lakas ng appeal mo, Chong! De, joke lang na sindera. Good vibes sa ta. Pero mo to, no? But, why malis siya kay nakainom ba ya? Og ako sad. Siya giagak ato kay magbarag-barag naman ang taon. Pero girls, sinder, ang say taste. Joke lang. Gikan mo man suka. Aslom yung gito. Joke lang sindera. Good vibes ta. Good vibes ta. Kaya magsuka man to si Jay niya. Ikisa lang sa kalit o niya. Asa ka nagikan suka niya. Kiss ni mo. O, di ba? May maho pag itong aslom. Maho lumboy. Joke lang sindera. Joke lang. Good vibes sa tayo mga girls ha. Sa tayo mga viewers ha. Alright, para yun. Unya, amo na unta siya ihatod pauli. Nya di pa man yun siya ganahan. Kay basing niya kasabaan siya nga muli siya hubog. So para mahuwasan, nanakapagod ni sa pinakataas nga lugar. Didtong dapit na atong Channel 6 Tower nga gray. Na may grassland dito. Og dito mi nangyaka while siya kay natug ang uban nako kauban kay naa sa amo tuyo. Medyo layo ang distansya. Ay, murag ka. Kay bo ko sa imong feelings na time sender. Kaya layo ang distansya. Ano sa man eh. Joke lang, sindera. Joke lang. Goodbye sa ta. Alright, breakers. Naabtan yun minggit-ngit. O, tora, dalawan lagi. No? Di ba, no? Ano sa man eh. Layo ang distansya, gamay. Joke lang, sindera. Joke lang. Pero mo ni, no? Ningon siya. Naabtan yun minggit-ngit ditong dapita. And it took almost 2 ka oras usa siya na ulian. Nagka-istorya dyan mi dito mga ngarts. And nasulti dyan na ako ni Jay nga na ako'y feelings niya. Ba't maupod lagi? Wala ko manguyab sa iya. Because si G ang ako i-chose. Oh, chada. Na mo na sakto nga. Kung pagpapigor sa'yo na. Mo na ko ano. Mo na kuhan yun no. Kanang naanagid niya dito no. Naanagid ni Sender yun no. Kay nakita nagid niya ang iyahang pinud-anay. Data kayo mga girls no. Pero naagid ito. At least yan ang respeto si Jay. Ano nga time. Pero prayon na to girls. Para may baon na to. Alright. Nagstorya lang mi kung unsa ako nakita sa iya ha. Sa iya. Ngano siya man. Di man jud siguro na malikayan nga naatay mga ganahan nga karakter sa isa ka babae. Ay, serious! Sender, bitaw, sabi di sakto ay nagi kay panjud na sakto, kana mo na sakto karakter sa usa ka babae tsada papakin yung panay natay makuha nga mga learnings. Alright, mo to no, ningon siya dili man siguro malikayan nga natay maganahan nga karakter sa isa ka babae. Siyempre nagi kay inana, you know? And ni-apologize ko sa iya sa tanan ako nga mga bati na nabuhat kaniya. And then iya gikuha ako kamot og nag-holding hands me. Chada kay ni si Kwan nagkatihan no. May J na siya, may D pa siya po. Si Jack lang sa kiragat tayo sa ta. Alright, padayin girls. Holding hands na girls ha. Ano yata may bawaan. They alright. Ano siya nga even we're friends, isatisfy na ko imo feelings ko. Unsa jud imo gibati sa ako.
while mag-holding hands me and gasandig siya sa ako. Yes, nagud ko'y na-feel ato nga comfort, fast heartbeat, and love, but not that much na. Na-overcome na gyud nako ang akong anxiety regarding that. Jay, no? Kagilok, no? Pero, Gors, bitin na kay Gors, no? Bitin siya, Gors, kay mao din ang title la day, kay compose din na niya nga ko, ano? O unsay tawagan ni, kaning ingon po siya ni Lupit nga kung asa man tong iyang letter, iyang posisyon sa ihatag na tao ni Kwan ay El Pilingero. Kung kailan ka ni El Pilingero, basta mauna na siya na ihatag. Pero mga Gors, pasensya diri ra taman, no? Ang iyang story padayunan kini usab. Daghang salamat sa mga reader at lyric og may gabi. To be continued sa next chapter. Daghang salamat. God bless. Oy, pagpaka na to, oy! Matong story no ni El Pilingero sa chapter nga chapter 4 part 3. Mo din gitawag niya tears, happiness, anger, kay title din sa kanta. Oy, Lupin! Ikaw yun, no? Kawatan na gini Lupin. Di, joke ra, Gors. Joke ra mga viewers sa takara na mga Gors, ha? Ay, Lupin, kung asa man na kagibutang sa Ginoo, ibuli na to sa iyang komposisyon. Oy, sa di mo man nagikawat, eh. Una yun, man sa di mo amigo. Alright, mo to, no? Sa ato ang story for tonight, kang El Pilingero, taga ito pakpak. Oy, nansa. Og sa imo, sinder taas kayo gyud imuhang story. Daghan gyud nagsubaybay. Kata kayo. Bitaw, no? Na atong i-wanted sa radyo si Lupin. Lupin, iuli mo tao ning posisyon ni Kwan. Ay, unsa ni? El Pilingero, mo magitawat og apil. Unsa naman tao. Joke ra. Pero, Lupin, way binuang, no? Uli, ang ihatag to, asa naman to, meaningful kito niya. Mo nag-i-title aning niya sa iyang story karon.